Nagpadayong kontrobersya sa flood control project sa Nasud, nagkahiusa ang reaksyon sa mga tao nga mao ang pagpanubag sa mga nalambigit sa korupsyon. Kalagot ang gibati nila, samtang nag-ilaid sa kalisod ang mga kabus, nagpakahayahay sa kinabuhi ang anaa sa gahom. Ang uban, giagi na lang sa komedya, ang gipadayag nga kadismaya. Busa, ang ayan lang kunong mabalik sa katawhan ang gikawat nga salapi, nagdikan ra usab sa mga magbubuhis. Ayun, paano diba kung di nila masulbad na? Naukay man gud ang mga malus gud sa mga dagkong kontraktor din sa Pilipinas. Sayang ang kwarta. Sayang kay ang kwarta. Kaya ang ubang kwarta gi wata kay baw gi unsa gi Binilyon ha? binilyon jud as in. Lay, langoy na isda, lay. Lay, uli na taon na, lay. Grabing kalisod na. Grabing kalisod sa mga poor. Four. Nya ang mga rich. Ang mga rich wa naglisod para ihatag na sa mga ayuda, lay.